si Thelma, ginaingon, gibuhat ko ang tanan aron lang mo asenso ang atong pagpuyo uban sa atong anak. Apan ikaw ang nagpinuang. Busa, ikaw ang mapasol nga naguba ang atong pamilya nga kanhi tugob sa kalipay. Mo kinay nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimpay. Maintaon, ayos sa daotang akong bana, uy. Naibaw ko nga kay gusto niya nga mamahimo na kong bana. Mo nga bisag unsa nalay mo ipanulti batok niya, aron ko masuko. Thelma, aron po to o kagawa ko magbakak. Hala pa nang hidasi mong labaw nga mudalikyat kang pauli diri sa Pilipinas, aron personal mong makita nga nagtuwa og kayo ang imong bana. Ma. Mao ba nang maming? Dili gapon siya mutuo nga nagluib niya iyang bana? O dandan, apan giingnan ko siya nga mopaulig kadiyot sa Pilipinas aron masuta niyang kamatuoran. Murag, lisod ba na ng maming eh? Dako bigpliti ang pagpauli din sa Pilipinas. Amerika ba ito yung himutangan? Ay daan magud sag misulti nako basta emergency kuno ang pagpauli. Libreho na sila og pamasahis ilang amo. Ay, kaluoy tang Thelma. Kung ako pala unta iyang gisugot o gipamana, makalaong gisunta siya. Nga dili ko siya iluiban. Kada tungod sa naghingapin niyang gugma kang Waldo. Apan, kung masakpan niya sa akto ang salbahis niyang bana nga nagduwag kayo uban sa laing babae, sigurado ko biyaan siya sa akong anak. Kung may tabo man gani nga biyaan niya yung bana nang, ni ako nang maming, andam kong musagakay ni Thelma. Og andam ko mga mahan sa gamay pa nilang anak. Dandan. Anak, doon na sa bisita rong gabi, ha? Si Auntie ni Munilda. Sige, lagyan niya Nilda pa, no? Nga, sige, kita niya sa loob lang pantin, dota tanang. Kuan, okay. alimutan mo na si Auntie ni mo dong. Alimutan siya ba? Mao nga, magpantira siya. Malimutan. Basta, mubisita siya karong gabi, ha? Hindi sa ato. Kabayon, saan mo pa? Ha? Sige mo, kabayo. Ikaw, mura kag kabaw. Dutan, tanahon pa, eh. Astilan, ako'y kita din. Kita mo ko, kabayo. Pa, sakay ka ni Auntie Nilda ba? Sakay ka mo. Pagsakay. Auntie Nilda mo'y kabayo. Kita ko niyo lubot to, ha? Agoy, kita maganing pag nag-anak Minilda na. Pa. Sakay niya ko inig, sakay sa nimo, ha? Kanang maghubo ka purol ba? Pagsakay, Papa, dakuan mo itlog mo, no? Kamuangan mo. Ay pagsakay gyud kay. Ana rakas kawas. Nakakita lang ka namo ato dong kay nalimot mo mitawag sila dos pultahan. Mao di ay. Oh lagi. Basta karong gabi muani si Auntie ni Munilda. Salamat kay misugot ang akong boss. Nga mo pauli ko kadali sa amo. Misan nung siya human ako sulti sinungdan sa akong dinali ang pagpauli. Og iya kong dilibrihag pamasahe sa aeroplano. Manghinaot ko nga dili tinuod ang gitaho ni mama maming nako. Di lang unta tinuod ang tanana. Ay, salamat kay nakauli ka gyud anak. Dinigid ko milaho sa imong bahay, ma. Ugwa kayo ni kabantay nga naabot ko. Kay mingaw naman ang palipot. Anak matud pang dandan. Tuaron sa inyo ang kapit sa imong bana. Karong taod-taod, muhilon ko ato sa among bahay agi sa kusina, ma. Oh, kana maunay buhata aron masakpan gyud nimong imong bana. Ma. Lola, maming! Oh. Lola! Uy, tingkong parang junior yung among anak, ma. May kay ni Asia. Pasagdan lang yung Waldo nga mulakaw ang iyang anak paingon dinis bay. Nagkakao na baka taon ning bata.
Junior, apo ko, sa kadiris taas dong. Di ako'y surpresa ni mo, dali dayon apo. Mama. Malay ka, mama. Ha? Uli di ka, mama. Uli di ka. Ni anagani ko, si Papa ni mo. Doon na ba'y babae nga gida sa ato, ha? Oo, tuwa si Auntie Nilda dito, ma. Pantira siya. Dut ka naon, ma. Dut kayo. Unsa? Tuwa sa bahay si Nilda. Siya na yung kabit ni Papa ni mo. Mao ba? Imong kumari ng ginganlag Nilda? Kunya ano nag-anti manas junior niya? Iya lang tingaling ipatahod og auntie si Junior ni Nilda, ma. Animal gani bayhana. Daan man to siya nagsulti nga crush kay niya si Waldo. Gibirikan gud yan niyang akong bana samtang dito ko sa gawas. Ug ang ibos ang bana, dukirok ni sa kaisad. Kay para do na sa kapahungawan sa iyang gana sa sex kay wa man kadiris Pilipinas. Nagsabot naming daan, ma. Dili siya magluib sa mga kaminyoon. Apan nga nung iya manikibuhat na ako, ma. Karon mangutan ako nimo. Unsay buhaton mo kung personal mo silang masakpan nga magtagay sa kalipay sud gyud sa inyong kwarto, ha? Kung nadakpan ko gani ron sila sa akto, ma. Bisag sakit. Buwagan ako si Waldo. Palayason ko siya sa among bay. Kaya ako nagpatukod anang maong bay sa dagap ako. Wa siya'y natampo na bisag gamay. Mga hayop! Mga traidor! Ano, magpantis ako. Uli na day Pinas, day. Ano sa lang na kay abot, day? Mari, sorry gid kay Maria. Si Pariwaldo, sige mag-chat na ko. Nadanong ko kay lami man sa siya. Mahal to. Mahal taman unta ka. Apan nga no, imam kong giluiban. Busa, tiwasan na inyong gibuhat. Ay nalang pamantim, re. Tiwasan na ninyo. Adi na lang. Oh, padayon mo sa inyong tari. O guman mo matagbaw. Panghipusa ang tanan nimong mga butang ni atong panimayo, Aldo. Layas kay makigbuwag na ko nimo. Layas, animal! Ma, mo palayas, Papa. Kuyog lagi ito sila Auntie Nilda. Ayaw pag-ante na itong Nilda. Kay dili ni mo siya iyan. Kabit siya sa imong amahan. Gipalayas na ko siya. Bahalag asa sila mag-uban. Traidor katong kumarin ako. Matilma. Mga traidor sila, anak. Ila ko gipasakitan. Uyab silang duha. Mudi, sige ko kita tatay kabayo, Papa. Sige kisakay-sakay. Dako ra ba kay itlog, Mudi, ma? Maugid, nak. Basta magita kong laing bana. Kalimti tong imong amahan. Kalimti ang salbahis ni mong amahan. Salamat, day Tilma. Kay imo akong gisugot. Andam ka pang mga mahan sa akong anak. Ha, Dandan? O, Tilma. Ako yung mga mahan sa imong anak. Panggaon ug mahalon ko si Junior. Sama sa kagulingon kong anak. Salamat, Dan. Manginaot ko nga dili ka mausap di rin ako. Sukad pa kaniadto. Nga nahigugma ko nimo, day Tilma. Kung ako pa imong gisugot, di ka unta masakitan karon. Dili unta, day Tilma. Kabugdo bining imo. Shit, Dan. Kalaminin mo dagtila ba? Kakilok sa tumoy sa imong tila. Di ba? Di mo kita. Sampai mo ko sa mga. Dan, aglamin na. Nantay ka pa ko, Anipin. Kahit ko, Ani. Mas tambo pa manis kang Waldo. Oh, pikar ni Bibi. Waldo, mo man ang kipit na.
Sige, sige. Isa ka nito ka ba? Sige. Tarujik. Malukan. Shit, lamig. Miyot na ay. Dan, luot, anak. Dan. Sa unang higayon nga nahitabo mi ni Dandan, gibati ko nga mas natagbaw ko niya kaysa kumbana. Samot nga nalimot ko og dali sa kumbana. Wa ko magmahay, buotan man si Dandan, og iyang gimahal og gipanggang among anak. Bisag dili siyang amahan ni Junior. Wagid ko magmahay nga siyang gipuli ko sa maluibon kumbana. Sa pagkakaroon, mabdos na ko sa anak sa gipuli ko sa akong bana. Mao nga hingpit ko nagikalimtan ang maluibon kong bana. Mga kasama ang kaagi ni Tilma din hining tulumanon. What's the style? Hingpit ng gikalimtan ang maluibong bana is style.